Miabot sila sa Jericho, ug sa diha nga mubiya na si Jesus uban sa iya mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan, may buta nga makililimos naginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus! Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Mihunong si Jesus ug miingon. Tawga siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kikitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo. Milokso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta. Magtutudlo. Gusto unta ako makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus. Lakaw na. Ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Si Jesus miabot sa Jericho, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kun kinsa si Jesus. Apan mubo si Sakeo, ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo. Kanaog dayon, Sakeo. Kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Midali pagkanaog si Sakeo ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana, namisita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo. Sir, paminaw! Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya. Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana, kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao, aron pagpangita o pagluwas sa nawala.